bisag unsaon, bisag asa nato pangitaon, ug atong namatikdan ang atong kalibutan karon nga puno na sa kasalanan, puno na sa kadautan. Usa ang Biblia nagasulti nga kung kinsa kato nga gusto nga makasulod sa gingharian sa langit, mao lamang ang pagtuman sa kamubuton sa Amahan. Ikaw higala, imo na bang nakita ang atong panahon karon? Imo na bang nakita ug unsa na ang atong panahon karon? Busa na mugna kining atong tulumanon. Pag-utingkay sa kamatuoran. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug ang pag-utingkay sa kamatuoran mao ay makapahatag og giya ngadto sa katawhan aron sa pagsusi sa kamatuoran. Ang tibuok kamatuoran magapahayag ngadto sa kaluwasan. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug karon ania ang atong tigdumala. Brother Evangelist Jerry Light, ato siyang patalihugan. Mga kapaglaom nintak na sa kabuntagon, kauntuhon, kagabion sa alas libong kalibutan. Kumusta kamong tanan mga kapaglaom, no? Doon na lang tayo tubagon nga mga pangutana, no? Na tubagon na ito nga pangutana. May tungod ining pundok nga matod pa nila nga kining pundok nga Seventh Adventist sulpot niya ang pangutana la tinuod ba ni Seventh Adventist sulpot. Kay nitungan ang kuno atong 1863. Okay. Ang tubag nato ana kapaglaom, dili matawag ang usa ka relihiyog sulpot kung ang iyang pagtulunan diha na sa una sukad pa sa sinugdan. Kaya nagingon ang Roma 15:4, ang gisulat kaniadto gisulat karon. Ang gisulat kaniadto pagatun-an karon, no? Dili na sulat karon, pagatun-an karon. Unsa kuno tun-an karon? Aron sa unsa? Para sa asa? Para nga ang matag tao makabaton sa paglaom kalipay. Kalinaw, kalipay, paglaom. Dili siya matawag sulpot kung ang imong pagtulunan sukad pa sa una. Matawag ka lag sulpot kung ang imong pagtulunan bag-o. Bag-o nga pagtulunan nga nikalit lang nga mitunga unya tungod kay tao ang gidaan naman ang gisulti sa, di ba, sa Marcos 7:8 nga matud pa din nga maayog inyong paggabiya sa kasuguan sa Ginoo nga naman inyong gihawiran ang kalagdaan nga hinimo lang magmanga tao. Nagpasabot nga ang pagtulunan ka paglaom nga hinimo lang magtao nga bag-ong mitunga kay wa sa Biblia mo na matawag sulpot. Kay di magid malalis kay tantanang tao sulpot magid ta kay kung dili kung tao mo isgutan kay may natao tas karaan di man sa bag-ong kapanahonan naman mo ng mga nanungata, mga tao. Pero ang pagtulunan nato higala dili sulpot. Kitarang mga tao kay di man ta karaan. Panahon naman ta sa Kristohanon nga karon, no? Di pa kay dugay. Ang uban mga puso nangamatay na gani. Kita nangguho. Ang mga tao mo'y mga nangguho, mga sulpot. Nya kay ang iglesia kay congregation mga tao man na. Nagpasabot niya ang Seventh Adventist dili sulpot nga pagtulunan kay ang Seventh Day sukad pa na sa una. Diba? Sukad pa na sa una sa panahon sa New Old Testament. Genesis 2:1-3. The seventh day, unsa kuno? Gipanalanginan ang ikapitong adlaw, gipanalanginan, gibalaan og gipahulayan. Genesis 2:2-3. Nya history na mga kabaglaong, no? History na wag kay dili na basta-basta. Kung basahon mo ang Biblia, history na dinhi sa yuta og sa langit. Kay ang adlong Sabado kun adlong ikapito gibuhat na si Ginoo diri sa yuta, ang nagbuhat langit. Muna nga di na mawala sa history sa pagtukod dinhi sa yuta, ingon niya ang nagtukod tagalangit. Klaro mo na mga kapaglaom. Dili na to matawag higala
nga sulpot ang Seventh Adventist sukad pa sa una ang gibantayan di matawag sulpot. Mas matawag og sulpot ang nagbantay Domingo magkaigsunan. Nga naman, karon na wala ang tunga. Wa magay nasa Old Testament, di ba? Wala. Kay ang church mga kaigsunan, gitawag na siya og the believers of God. Usa pa, the congregation of God. Bot pasabot, muna ang church. Unya, ang pagtulunan sa church mga kaigsunan, dili sulpot tungod kay sukad pa man sa una. Ang Seventh Adventist, labi ng Seventh Day, nya ang Adventist, Isaias 40:31, daan tugon, nya ang ikapito, daan sad, napos bag-o, adi matawag og sulpot ang Seventh Day Adventist. Thank you very much sa igsunan. Siguro natubag nato ang pangutana higala, no? Manginaot ko nga dili mo masakitan kay igo ra mo nagtubag sa inyong pangutana. Thank you very much. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan.